gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabi una karon gikan sa tong mga kapaglaom sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa sanapod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y magahatag kanato bililong kaalam, giya sa kamaturan, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani palihog mga kapaglaom, i-share kining ato nga programa live sa inyong mga kaparintihan, mga kaigalaan o i-mention sub sa inyong mga kaila, no, mga higala. O pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asosihon karon mao ang nagauluhan ang pamag-ang sa kamatuoran. Kini ka suhito nga ato nasab nga iswahan sa pagtambong ni dinhis kahanginan uban nato karon sa ato ang pagtuon sa gihapon ang ato nga partner sa kahanginan diri sa pulong sa kinabuhi Pastor Edgar Buhos ang ato nga church pastor sa Capitol Center SD Church. Pastor, mayong gabi nimo diha. Welcome sa Pastor Kem. Praise the Lord mga kapaglaom, mga kaigsunan sa lahi na pod nga kahigayunan nga gihatag sa Ginoo alang sa pagtuon na pod sa iyahang mga balaan nga pulong, Pastor Ken. Og dalaygon gayud ang Dios nining higayon na usab. Sa dili pa kita maadto sa unahan aron sa pagpadayon sa tuang pagtuon karon ato usab nga buot nga ipaabot ang ato mga pagpasalamat og pagpanimbaya. Pasalamat sa ato ang mga kapaglaom, mga kaigsuonan nga sa inyo mga pag-ampo og suporta pinansyal. Ang atong mga kahimanan dinhi sa studio nahimo nga dugang pa na palambo og nakahimo pa ta og daghang pa nga mga programa og mga gabi sa pagkig-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios uban kaninyo dinhi. Og ingon man sa bililhon kayong gahom sa pag-ampo nga inyong appeal ang atong programa dinhi sa Hope Channel o bisan pa dinhi sa kinatibukan sa Hope Channel Central Philippines. Daghang salamat kayo sa inyong makanunayong suporta sa pag-ampo o pagpadangat sa mga pinansyal nga tabang. Pastor Donasam kay gusto nga ipaabot ng yes, akong pasalamatan pasuke mga atong mga kapartners sa media ministry. Dili man nato ma-mention ilang mga pangalan tagsa-tagsa apan sa kinasingkasing among ipaabot ang pagpasalamat sa inyong walay puas nga pagsunod nini atong programa o pag-share. Alang sa wala pa maka-follow sa atong Facebook page sa Hope Channel Central Philippines, atos lang yon sa pag-follow nini unya pag-share. O mas nindot pa gyud kung maka-comment kita aron nga mas mutaas pa gyud ang ato nga coverage sa atong programa, Pastor Ken. Yes, tinod ka na, mga kapaglaom sa mga pagkaagi, makatabang kita sa pagduso sa bulaton sa Ginoo. Amen. Mas daghan pa gyud ang mabulahan sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga hisgutan karon. Yes. Apan sa dili pa ta madto sa unahan ato usab nga pangaliya diha sa Ginoo ang iyang espirituhanon nga pagpanabang alang sa pagkat-on o pagsaysay o pagpasabot nga klaro alang kanatong tanan nining kagabion sa ato nga topiko. Kini pagpanguluhan ni Pastor Edgar Buhos. Pastor, magampo kita among langit nun og gamhanan nga Dios tagiya sa among kinabuhi tuburan sa kaalam amo kang giday Ginoo ning taknaa og gipasalamatan sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Sa makausa pa kami nagahangyo Ginoo nga imong ipakunsad ang balang espiritu nga maoy magpahaluna sa tanan nga mga pulong nga among pagatun-an karon. Amahan, tuguti nga kini usab among mapakigbahin ngadto sa uban. Salamat Ginoo sa pag-uban kanamo karon sa among pagtuon kauban ni Pastor Kim og sa tanan nga mga ka-partners namo sa media ministry. Kaluy kami og uban ni kami nintak na sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa mga pag-ampo. Ang atong aluhan ang pamag-ang sa kamatuoran. Magisgot tag pamag-ang Pastor sa ilahing pagkasultian ning pamag-ang. Yes, kining pamag-ang kung sa ato di nga ngipon, Pastor Kim, sa mga doktor diha sa kining mga dentist, Pastor Kim, di ba? Kining atong bag-ang man, di ba? Punuan. Meaning, muna siya pinakalig-on, Pastor Kim, o kanabitang
pinakalig-on o pinakalig-on og kanang Nakalaom. yes, oo. Nga bisag kung saon pala sa Pastor Kim, kung kanang bag-ang bitaw, di na basta-basta maibot. Mo man Oh. tigdugmok og buko. Oh, yes, oh, mo man atong Usap. gigamit gud sa pag-usap o pagkaon. Mga kanang mga gahi Pastor Kim. So in other words, kining pamag-ang sa kamatuoran meaning ang kuan siya ang pundasyon. Ang atong pagtuo ba? Ang atong pagtuo ba asa man gyud ang atong patukuranan. Tinuod. Muna siya. Diin man gyud ang atong patukuranan sa atong pagtuo. Muna ang atong pagtuon karon Pastor Kim. Suhito na to nga pagtuon. Pastor Kim. Yes, salamat niya na pastor. Usa sa gisgutan ni Giniso sa iyahang mga wali ibabaw sa buntod. Nagisgot siya niining mga pagtulunan. Yes. no? Nga iya sa mga mini o mga bakak nga manunudlo Yes. o propeta o mga pagpasabot ni Giniso sa kabuangan sa profesyon. Kaya sa ang tao ang sukod niya sa bilis kinabuhi sa tao tungod sa iyang profesyon. Yes, yes. Doktor man siya, no? Ana ba? Yeah. Abogado. Abogado, respeto Yes. na to ni siya kay kanang doktor guni siya, abogado. Yes. Yan ni say sa Biblia. Yeah. Murag mas angay ni siya nga karon tungod kay Mas authority. Mas authority kay mas daghan siyang nabalan. Oo. Pero dili mao kana ang maoy sukdanan sa Ginoo Yes, that's it. sa tinuod nga kanang pundasyon sa kamaturan gani Yes. sa Ginisos kapag lang pastor Yes. nagisgot gani siya og usa ka sambingay sa usa ka tawo nga nagtukod sa iyang Iyang balay. balay. Yes. Nga naa dira ibabaw sa balas. Yes. Nga tinuod dali ra siya nagkahimo pero pag-abot sa bagyo, Bagha. pag-abot sa baha, Yes. no? Ang iyahang balay sa hinali Napukan. napukan tungod kay kung imuhang ibutang imuhang balay sa balas dili gyud ka kahimo dira og insakto nga Pundasyon. pundasyon. Yes. Oo. Bisag kung saan pa nimo ilawmon pa nimo kaut Pastor Kim. Basta naa ka sa baybay, humok mo kay na. Muhirig gyud. Oo, muhirig gyud kasi. Oo. Yeah. Whereas kung dito ka sa kanang sakto nga Mga bato. bato, yeah, o sakto nga nang yuta bitaw sa kay nga makakutkot gyud ka. Much more kung batoon kay kaning bato man gyud suon lig-on gini Pastor. Nganong kanang atong mga balay nga mahimo ng bato. Lig-on naman gyud siya kanang bitong mga hollow blocks na o nya gipinisingan pa gyud lig-on gyud sa Pastor. Compare nimo sa mga light materials Pastor Kim. So in other words, sakto na Pastor ang imong gisulti ganiha sa sambingay sa panahon sa pawali ni Gunisos nga nagisgot siya og duha ka magtutukod. Ang una nga magtutukod gitawag siya foolish builders. Builder nga kanang nagtukod siya siyang balay nga nagpasayon lang giba kada bitong mas bahay din kay humok kayo mag kutkot og poste. Kay dili baya Pastor Kim lalim magtukod kag balay. Kailangan bakot ko itong poste. Kinahanglan nga bisa pa na og first floor lang na imo o kanang usa lang na ka story. Pero kinahanglan imo ginang tagaan pug gamay nga pundasyon. O nga based nga mosalig siya sa usa kining kaandana. Kay kung moduha na pug ka kaandana, lahi na pud na nga Gilawmon, gilawmon. kadakod Sa mga pundasyon. engineers, di ba? Naman sa pagtuon ni ana. So ingon ani pud Pastor Kim ang atong pagtuo o pagkat-on diha sa kamatuoran nga niya nagsukad sa Biblia sa pulong Pastor Kim. So, karon mga kapaglaom, sa unsa man nga matang sa patukuranan Yes. o pundasyon ang ikaw o ako anaa karon makasiguro bata nga naata natukod diha sa balay nga bato. Bato. Nga lig-on kay Yes. Ginisus mao man sa bang bato nga gi Yes. dukdok ni Ni Moses, Moses. no? Na yung lampusan nga si Ginisus mo ang bato ang kabaturan. Yes. Diha ba gyud napasad ang ato ang pagtuo Yes. o basin dirita nagtukod sa tong pagtuo sa balas. Yes. Nga hinanali dali kayo nga mapukan, dali kayo mawagtang og maluya. O gani gihulagwan ni Ginisus ang duha. Ang usa ni nagtukod siyang balay sa bato gitawag og manggialamon. Yes. O katong tawo nga nagtukod sa iyang balay babaw sa balas gitawag ni Ginisus og buang-buang. Yes. Og Yes. sakit-sakit ning pagkapulo Lain, pastor. sakit. Oh. Apan dili buot sa Dios nga dunay usa nato nga dili mahigmata sa ato ang tinuod nga kahimtangan kun diin gyud kita nakapasad sa pundasyon sa tong pagtuo. Yes. Mao ni karong suhituhan That's it, Litro, Pastor nga Ken. ato ang paghatunan. Gani ang pagtulunan dungga og tumana ang pulong ni Kristo. Amen. Mao ni pasiuna sa ato ang
pagtuon karon. Now, si Ginisus sa daghang panahon siya nagwali. Yes. Og mga tao klase-klase ang mga tao nga iyang giwalihan, dunay mga manggialamon, Yes. dunay mga batid sa pulong sa Ginoo, Yes. mga iskriba, mga parisiyo, ug doon na po itong mga yano lang ang mga tao sa komunidad, sa syudad. Yes. Og sumala, excuse me. Yes. Sumala pa sa Mateo City 28 ug 29, dinhi gi hulagway ang pagtagad sa tao sa mensahe nga gipadangat ni Jesus o giunsa Yes. nila pagtagad. Giyon sila pagdawat, Pagdawat. ang mga doktrina o mga mensahe ni Jesus sa unang panahon. Yes. Okay, yes. O gani diri sa Mateo City 28 ug 29 akong pagbasahon. Kung gangyo ko mo mga kapaglaom kung Yes. naa mo diha og bolpen o papel isuwat aron nga inyo nga pwede ra ninyo nga tultulon puhon. Yes. Mateo City versikulo 28 ug 29 ingon siya, og sa nakatapos na si Jesus sa pagpamulong niining mga sultiha, ang mga panon sa katawhan nang hibulong sa iyahang pagpanudlo. Kay kanila nagpanudlo man siya ingon nga may Kagahom. kagahom og dili sama sa ilang mga eskriba. Sa ato pa ang pag-ila sa tao sa mensahe sa Ginoo, ila yung nabatyagan nga doon nagi kagahom, doon nagi Dunay, otoridad. yes, there's power. Yes, dunay gahom. Oo. Okay. Ang pagpanudlo ni Kristo. So mao kini nga ilaha kini nga gi tagad nga doon nagi gahom. Yes. Gani sa sinugdanan ang pulong sa Ginoo napakita man gyud sa kagamhanan sa pulong sa Ginoo kay gisulti lang sa Ginoo og naibuto Yes. ang kahayag Yes. tanan og naa gawa sa tawo nga giumol sa Ginoo. Og mao kana nga giila sa tawo nga ang pulong sa Ginoo do nagayoy Gahom. kagahom dili Yes. sama lang na atong mga iskriba sa ilahang paagi sa pagpamulo nga gisulti lang nila diha sa litra. Yes. Diha sa litra. Apan dili gayod makita diha ang litra sa ang gahom sa litra. Yes. Sa pulong sa diha sa ilahang kinabuhi. Gani ga pulong ni Jesus nagingon may tungod ni mga iskribag mga presiyo nga sila nagsulti sa paghimo niingon nga himuani o himuana. Yes. Apan wala sila magbuhat ni ana sa unsay ilaha nga gipamulong. That's it. Ila sa mga tawo nga ang pulong sa Dios aduna gayoy Gahom. gahom. Yes. Doon na ba gahom ang pulong sa Ginoo sa imuhang pagtuo mga igala igsoon. No? Yes. So, unsa man ang gipadayag sab ni Pablo, mahitungod sa matuod nga patukuranan diin kita magtukod. Nagisgot man kita god diri og pundasyon. Yes. Mga kapaglaom doon na bay mga panguno na sab nga ang pundasyon sa kamaturan ang simbahan. No, ang simbahan. Muna'y uban nga mga panglantaw, Mga sa panglantaw. kadaghanan. Apan, Yes. Dinhi karon atong hibaloon kung naata maingon ta nga ang pundasyon mo ang simbahan nabutang batas bato nga patukuranan o sa balas. Atong basada Yes. pala pastor sa Unang Korinto 3:13. 3:11. Kaunsi. Nagkanayon, kay wala nay laing patukuranan nga gikapahimutang pa ni bisan kinsa gawas sa gipakahimutang na nga maon si Hesus Kristo. So dili siya panon sa tao, Yes. no, dili siya simbahan. Yes. So mismo si Kristo gyud. Si Kristo gyud mismo. Siya ang gitawag nga matuod nga patukuranan. The foundation. Manang manggialamon gyud ang tao nga nagtukod siyang balay babaw sa bato. Kay Yes. sa ito nagikaingon, gani sa Daniel 2, kung nagtuuntan ini nga propesiya, ang bato mauman sa si Kristo. Yes. Si Kristo, maumang bato nga kaniadto giimnan sa mga Israelhanon sa ilang panaw. Yes. No? So, kani mga kapaglaom, nagkisgot ang mga teksto nga, ang patukuranan o salangyod, no? Mao gayod si Kristo. Kristo. Now, atong idugang pagid Pastor Kim nga Yes, pagpasabot. Pastor. In other words, kining pulong ni Pablo sa mga taga-Korinto nga walay lain nga patukuran nga gipahimutang ni bisan kinsa gawas lamang niining gitawag gipahimutang nga daan nga mao lamang si Jesucristo. In other words, mga kapaglaom, si Jesus Christ, si Ginoong Hesus mo'y atong patukuranan, siya atong pamag-ang sa atong pagtuo, siya atong pamag-ang sa atong kamatuoran kay gitawag man siya he is the truth, di ba? Siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi, siya pud ang dalan, yes, the way. Now, agi og kanang bitawag pag-connect ngadto sa pulong nga Jesus Christ.
ang Biblia pasukim dili po dato madebate or malalis nga siya mismo mao gid ang nagsulti niini pasukim. Mo nang itawag siya nga and the word become flesh. Yeah. And the word was with God, di ba? So mao ni sa Juan nga makita nga kining pulong niya mausab kini ang patukuranan pasukim. Sama nga kita nagtuog ang Kristo nga siya gyud ang bato pasukim. So walay pagsupak nini. Wala kini nagkasupak pasukim. Mao na nga gisulti dinhi nga ang tawo gipadayag kini ato kang Pablo mitungod sa matuod nga patukuranan nga diin kita mutukod pinaagi kang Kristo ug sa iyang mga pulong. Pasukim. Tinuod ka na, Pastor, nga kani kuhaon na to kining kinaiyahan o sa maday nature ni Kristo. Kung si Kristo ang patukuranan, ibaloon na to unsay nature ni Hesus. Yes. Aron nga maila na to nga kung kini nga sa diin mo'y ako ang giila nga patukuranan, mao bagyod sab ni ang gikatudlo diha kang Hesus. Yes. Gani kung si Hesus ang patukuranan, si Hesus walay sinugdanan, walay katapusan. Yes. Siyang gamhanan, wala gi panahon sa iyaha ang wag higayon sa iyaha ang pagkasala. Yes. Ang pagkapandol. Now, mo kini kinaiyahan sa tinuod nga patukuranan. Yes. Kay naamong yung mga tao pasukim nga mingon nga nagtuman ko kang Kristo. Pero di makita sa buhat. Di ba? Munang gisulti sa Ginoo diha sa Biblia, mismo si Kristo nagingon, dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingirian sa langit kundili kadto lang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan. Now, unsa man ang kabubuton sa amahan? Pulong sa Dios. So ang patukuranan o pamag-ang sa kamatuoran sa atong pundasyon, sa atong pagtuo, His words, Pastor Kim. Ang pulong niya. Yes, Yes, Pastor Kim. salamat niya na, Pastor. Gani, ang tao maluwas ba nga walay pagtuo sa kamatuoran? Gani, atong gihibalo nga ang kamatuoran, ingon ni Pastor ganina nga, ako mo ang dalan, Yes. kamatuoran o ang kinabuhi. Kinabuhi. Gani, ang tao maluwas ba kung walay pagtuo sa kamatuoran? O gani, tagaan na ito pagtaga diyan sa kaduhang Tesalonica 2:13. 2:13 nagkanayon. Apan kinahanglan dayod nga sa kanunay kami maghatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo. Mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo. Yes. Kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas. Kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu o sa inyong pagtuo Sa sa kamatuoran. kamatuoran. So di ay mga kapaglaom, dili pwede nga mag-inusarara nga ang espiritu ra mulihok sa tao sa iyang kinabuhi nga wala siya pagtuo. Yes. Mahulog na aron og kanang pagpugos. Yes. Kay ang tao kinahanglan nagi siya sa iyang bahin sa iyang pagpili og pagbuot nga mituo siya sa ato Yes. pa misubmitar siya Yes. sa iyang kaugalingon. Ang tao mong pasukim kung walay pagtuo sa Ginoo pasukim. Mato gani tong atong last to nga pagtuon nga kinalang dawaton gyud nato. Ang Biblia isip pulong sa Dios. Now karon atong makita kung wala kay pagtuo niini, kung di ta mo tuo nga kini siya pulong sa Ginoo, wala mo dawata pasukim, then maglisod ang Ginoo nato or kung tawag ba lisod ta maluwas pasukim. Kay ang pagtuo nagagikan sa pagbasa, sa pagpaminaw, sa iyang mga pulong. So kung wala kay pagtuo, unsa ko mato? Di gani ta ka ingon nga pasukim nga we cannot please God kung wala tay Pagtuo. pagtuo. Di ta kadaig. Kung kay pagtumon nga nag-ingon si Kristo bisan pa gani kadto kang sa iyang mga disipulo, particularly kang Tomas o kang Tomas, ingon siya nga bulahan kadtong tao nga nagatuo bisan pa nga wala pa gid niya makita ang ebidensya. Sumao ni pasukim ang pagkanindot niini nga pagtuntok karon kay naglangkob kini sa kaluwasan. Yes. Pasukim. Yes. O usa ka may nang danon nga doon na gyud tay pagtuo sa kamaturan. O kanang kamaturan na mo kining pundasyon, mo kini ang Biblia. Yes. Na mo kini ang gitudlo ni Jesus. O sige nang Jesus gyud mismo ato mabasa di sa balaang kasulatan. No? Yes, that's it. True. Kay doon ay mga panahon, mga kapaglaom, mga higala nga mura og ang tao mingon nga nituo mo ko sa Ginoo. Yes. Matuog gyapon ni Ginoo. Oo. Pero pag iskot na og Biblia,
dako kay ang pagduha-duha man diretso na lang ko sa Ginoo kay Yes. way siguro nang Biblia gisuwatan ng tao Yes. unya kuan. So ingon ana na dunay mga ingon ana ako nasugatan gid mga kapaglaang pastor Yes, nga tinod na. diretso lang kuno sila sa Ginoo, man di lang sila na pagtuos Biblia kay kanang magawngan kuno sila og tao. No og kana malayo kana Muna siya'y dako nga, muna yung Biblia nga, you err and fault. Oh. Kay wala ninyo hibaloi. ang kasulatan mo kanang giingon sa Mateo Mateo. 29:22. Yes, nangasayop ka mo. 29 nga. Ba? Yes, tinod ka na pastor nga nangasayop kita. Yeah. Kaya wala na to hibaloi. ang balaang kasulatan. So dili day mahimo mga kapaglaom nga nituo tas Ginoo nga dunay Ginoo pero dili ta motuo aning Mga pulong niya. mga pulong niya nga mo man ni ang kamaturan. Di ta mo sunod. Di ta mosunod. Yeah, yes. Okay, ang tinod anay nga nagatinguha sa kamaturan dili ra man siya mamati. Yes. Wala sa tunutunan sa nangaging mga semana. Silitro. Kung dili siya Nga nituman. nagatuman niini. Nagtuman gayud Yes. niini. So, tinuod kana nga ang Ginoo nagpili kanato ug ang Espiritu usab magabalaan kanato apan Yes. kini buhat ni sa bahin sa Ginoo diri sa tong kinabuhi. Yes. Apan ang tao dunay gyud sa ihapong bahin nga ang tuyo sa Ginoo, ang buhat sa Ginoo mahimong epektibo din hinato diha pinagi sab sa ato ang pag-ila o pagtuo sa iyahang mga pulong mo That's ang silitro. kamatuoran. Na ako'y kuan na Pastor Kim gamay nga murag ilustrasyon. Kini bitong atong mga anak or atong mga igsuon nga dili kayo siya rooted Pastor Kim sa pulong sa Ginoo. Malayo lang og laing lugar makalimot na sa Ginoo Pastor Kim. Ang uban maminyo og dili mga tumutuo Pastor Kim, dali kayong madala. Kaya nga naman wala gyud ang pabag-ang bas ka matuoran Pastor Kim. Wala gyud kayo na nakagamot Pastor Kim. Marabag kanang na Adventista lang tungod kay ang akong mama ug papa mga Adventista. I hope mga kapaglaom nga kita nga magkidikanan day ato gid ang tun-an Pastor Kim. Tudluan ang atong mga kabataan. Dili na magsalig Pastor Kim. Tungod kay pastor man gud iyang papa ini, elder man gud iyang papa ini. Baltos mo na largo. Sipiat din na Pastor Kim. Bisan sa uban Yes. nga mga Yes. kaigsuonan nato nga lahi nga mga tinuuhan pastor mga Yes. kapaglaom nga natungod kay mao man ni akong lulog lula. Yes. Mao nasab ko no, nga nagtamod lang ta og unsay ato ang namatan Yes. o gusto ta nga diha ra pud ta mamatay. Yes. Apan atong hibaluon mga higala ug paglaom nga natawo ta ning kalibutan nga wa pa tay mga sinina pero Yes. ngano nagsinina naman taron. Okay nakahibol nakamat ngon ta nga di day magubo-ubo pero Yes. natawo man gitang hubo. That's it. So mao kana mga kapaglaom nga usahay ato na lang i-take for granted nga anyway na naman mao na gini ako So kinahanglan gyud ay mahigala nga kung gusto ta nga mapundar atong pagtuo diha sa bato Yes. mao si Ginisus nga dili ta dali nga mapukan o Yes. mapukling pagabot sa mga pagsulay o mga tentasyon ato gayud nga tuuhan o katunon mismo gayud ang kamatuoran nga diha ginato mapundar atong pagtuo. Yes. Dili sa sulti Dunay gwapo kay katambag Pastor Kim si Pablo ngadto kan Timoteo. Ay mo makita dinhi Pastor, usa sa mga pangutanan dinhi is sumala sa tambag ni Pablo ngadto kang Tito, yes. Unsang doktrinaha nga gikinahanglan ipahibalo sa mga magwawali. Mo ni siya ang murag nit kayo nga pangutana Pastor Kim. unsa ka ni nga Yes. kuan pastor gingon ni Pablo kang Tito. Atong tanawon Pastor Kim sa Tito kapitulo 2 bersikulo 1 ug 7. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo ipahiangay mo sa matarong tuluhuan. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan. Og ang imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. So sa laktod nga pagkasulti pastor kani ding mag giingon niya nga doktrina Yes. nga sa iyahang pagpangwali gawas nga naa niya ang kamaturan Yes. nga gidala nga maong mensahe ang iyang kinabuhi mao say usa ka mensahe Yes. no? Lisod din Maayo nga ehemplo Pastor maayong Kim. ehemplo Yes. naa manggod sa mga magtudlo ron pastor na gamit gyapon sa Biblia Yes, no? oo. Nya batid gid sab noon sa bisag Biblia Yes. bisag kuy basa-basa nagkuputan ng Biblia bisan pagkama or period
isulti Memorize na nila. niya. Memorize na niya. Unsa imong pangutana, Ayan, si tubagon ka pangutana, niya. matubagan niya. Pero dili makita ang pagkatalahuron. Yes. O dili ba kanang mga nabang ligdong sa Yes. ilahang That's pagkatao. really true. O ako sog mamalikas, Yes. unya ilang kinabuhi naas mga paghubog-hubog og Bisyoso. naay panahon nga ang iyas tinuod na nga Yes. ang ilahang panagpulong o mga batid sa Biblia. Mm. Pero naapoy panahon nga maorang nga grupo dili na pod Biblia lang gitapukan. Yes. Mga Tinuod ilim na pod nga makahubog, That's nga really true. makapawala sa matinahuron ka wagi maayong tao, maprofesional, mga pulis man ka, sundalo o kanang abogado ba ka, Yes. inig makainom na gani ka mawa gid yung pagkatalahuron. That's really true. Pero giingon sa Biblia nga kana kunong doktrina nga insakto makita sa kinabuhi sa nagwali Nagwali. ini. That's really true. Kanang pulong Pastor Kim bitaw nga ingon nga follow what I say but don't Follow what I do. Oo. Muna gigamit karon sa uban Mm. nga nagwali sa maayong balita pero dili nimo makita sa ilahang binuhatan. Mm. Muna siya, Pastor Kim. Pero ang Biblia nagsulti nga kung nagwali ka sa maayong balita nga ang atong patukuranan mao ang pulong sa Ginoo, mao ang atong pamagaan sa atong kamatuoran, makita pod sa atong binuhatan. binuhatan. Yes. Like Yes. magtudlo ta karon og mayong panglawas. Yes. Tanan man nga tinuhan nagtudlo og mayong panglawas no. Pero wala nila dili ang pag-inom, ang Yes. pagsigarilyo. Wala na gitudlo. Ang droga lang ha, wala ang droga, wala Yes. gitudlo. Yes. Wa man ano magitudlo, pero wa po nila gidili. Badlong. Wa po gibadlong. Yes. So Yes. ingon ana mga higala mga kaigsoon, ingon ana ato ko naon kung mao ba gyud ni ang patukuranan nga angay nga giingon ni Ginoong Hesus nga diha ta magpabilin. Kay naa man gyud Pastor Kim nga nag-angkon ba nga mga grupo nga mingon nga kami gi tinuod. Kami gi gitukod ni Kristo. Pero dili talahuron atong tao Pastor ha ingon ni Pastor Kim nga kini sila ingon din ha nga mga butang nga sa imong kaugalingon nga nahimong untang pakig-ingnan. Ang pangutana, pakig-ingnan ba sila sa ilahang nag-claim man sila nga sila maoy tinuod o maoy gitukod yun. Pero wala na himong pakig-ingnan Pastor Kim. Usa pa gyud, ang ilang binuhatan dili tukma sa ilahang giwali nga sila kuno naa kang Kristo na kang o Kristo. tinuod kang Kristo. Yes. Ug unya ang ilang mga pagpanulong ipakita nga unta kinahanglan ligdong. Sa Ligdong. Kim. Ug unya pagkatalahuron. So mao ni atong hinuktukan mga kapaglao, mga kaigsuonan nga dili ta mo claim sa atong kaugalingon kita gyud sakto unya dili man makita sa atong binuhatan Pastor Kim. It should be nga kanabitang in line siya sa atong gitudlo, sa atong giwali ug sa atong binuhatan Pastor Kim. Mausab ni mensahe sa ato ang mga kaigsuonan sa mismo sa tong iglesia nga ganahan kita nga pagkatawgon nga anak sa Dios. Yes. No, agi ganahan nga tawgon nga anak sa yawa ano. Yes. O nakakasulod sa iglesia pero mga higala igsoon ato sa tamdan ko atong kinabuhi. Talahuron basab sa tong Yes. pagka-membro sa iglesia. Yes. Mga asa ta nabutang kay basin gikatahaan na lang ta ba. Yes. Pero ang tao wala na respeto na to, Wala na. wala na pagkatalahuron. Tinuod na. Gikatahaan na lang ta tungod sa atong gahom sa influensya, Yes. sa ato ang posisyon diha sa simbahan, mao kanay usa sa bantayanan sa mga higala igsoon nga wa ta nagdala sa mga mensahe sa tinud anay lang gyud nga pagkasulat. That's really true. Dugang pa niya na mga kapaglaom sumala pa sa pagpasabot nga ang matarong nga tuluuhan mga kapaglaom kinanglan mao ang patukuranan sa mga pagbadlong aron siya Mausab. Yes. Oo. Kung gani ang tinuod nga napasa diya sa tinuod nga patukuranan nabag-o ang iyang kinabuhi. Yes. Dili nga kanang together again. Together again. O, kana na born again siya, Yeah, oo. nausab ang iyang kinabuhi ba? Wala Yes. nagisgot og kanang tinuohan Yes, diri og pundok mga igsoon. Yes, Gigamit lang nato ang term nga born again Yeah. na tawa pag-usab no sa Okay, kinabuhi. naan po na sa Nas pulong. Biblia kana nausab ang kinabuhi ba gitawag sa og born again. Yes. So pero na may uban nga nagpabilin siya nga nagangkon sa ngalan sa Ginoo. Yes. Nga nagdalas mensahe pero together again na mao ra gihapon ang iyang Ang binuhatan. matang sa kinabuhi. Yes. Ang binuhatan. Nakadungog ko nagwali Pastor Kim nga ingon nga
nagbag-o na kuno siya og kanang tinuhuan, pero mura gyapon. Mao ra gyapon tanan. Oo, so dili siya tukma pasukim. Wala kanila ang gitawag pamag-ang sa kamatuoran. Wala bitaw ang pundasyon pasukim. Kaya ang ilhanan dahil sa tinuod nga kapahamutangan sa pundasyon sa itong pagtuo nga naatan ni anang maong siguro nga pundasyon. Yes. Mao nga doon na ginabag-o sa itong kinabuhi. Nice. Dili irangan niingon ta nga na Christian ako. Namo gyud nga nahitabo gakahitabo karon Yes, sa kalibutan yes, nga yes. ang claim nga nahimo na kong Christian na Yes, Christian yes. ako. No convert na ko sa pagka-Christian pero pag susi siyang kinabuhi murag hapon iyang asawa daghan, Yes. ang iyang ilimnon makadaot sa lawas, tanan nga naa. Pero nalipay siya kay na convert na siya sa pagka-Christian. Yes. Mao na kuyaw Mao na. nga claim ato ang pamalandungon mga igaligsoon nga kung usa gani ka patukuranan nga moingon nga na born again pero wala may kabaguhan sa kinabuhi. Ang nabag-o lang nga ang imo na lang giangkon, ang imo na lang pag-angkon mao ray nabago igala igsoon ato ng pamalandungon kay siguro gyud nga wala napundar sa bato. Napundar yes. na diya sa balas mga That's higala it, igsoon sa tinuod lang nga gayon nga pagkasulti. Gani ikalima diha og kun ang tao mosalikoy sa kamatuoran unsa may isang putanan sa tao. Muna siya'y sakit, Pastor Ken, kung imong tan-awon din sakit ni siya kamatuoran. Kay kalabanan sa mga tao karon Pastor Ken, mo sa likway, mo kumbitaw bitong daghang kay pasangil. Tinod. Nga adili kay basic ko kanang naam mo may Biblia pod. Oo, naam mo pod may pastor, naam po may mga leader sa simbahan, nagtudlo ang pulsa sa mua. Ano bang aron lang yun ba nga makalingkawas ka? Oo. Now, atong basahon, Pastor Kim, kung unsay gisulti sa balaang kasulatan. Yes, palihog, sa Pastor. 2 Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 10 ngadto sa 12. Nagkanayon ang pulong sa Dios. O pagaubanan sa tanang dautan, nga maglimbong alang kanila, nga pagalaglagon, tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamaturan, aron mga luwas unta sila. Tungod niini, ang Dios magapadala kanila og gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakak aron pagahukman sa silot ang tanang wala mutuo sa kamatuoran hinunua nahimuot sa pagkadili matarong. So kuya dahil hinuon kayo pastor mga kapaglaom ang dangatan so sa katao nga wala siya bugma sa kamatuoran. Yes. Katong mo dumili o mo sa likway. Yes. Usara day nga ilhanan nga ang tao agi sig gugma sa kamatuoran kanang masigigit siya og likay. Balibad. Masigig balibad. Dili po siya mingon nga di ko mutuo ana. Yes. Kristohanon man siya. Tinuod na. O kay Christian man siya, mao man gyapon Biblia. Pero daghang kisa sig pamalibad. Yes. Busy. Tinuod na. Ang uban maglikay pa sukim. Maglikay. Oh, nga uy naanap po ni sila. Okay. Pero ang Biblia naghisgot mga kapaglaom pastor nga hinunoa unta makahibalo sila apan itugyan sila sa Ginoo ngadto sa Pagkakahisalaag. Pagkahisalaag. Na ano yung tao mo adto dito nga nagdala og bakak, mas mutuo na yun sila pasukin. Mas mutuon na hinuon. Yes. No? Og mao kini ang kuyaw mga higala igsuon Og kini maghatod pasukim sa paghukom sa silot sa tanang wala mutuo sa kamatuoran. og mao kini mga higala igsuon minta nga pamugos man ang inyo ha. Yes. Siguro maingon ta ana pero higala igsuon dili gini pamugos ang kamatuoran. Yes. Ang tao sa unsay dangatan nato tungod na sa atong pagpili. Pagpili. Mingon Yes. minta nga ang ano malaging na may hukom nga og dili mo dawat. Ka dili man kita nagsulti. Ang Ginoo mismo Ang mismo ang pulong sa Ginoo. mismo ang pulong sa Yes, Ginoo. nagsulti. Nga kung dili ta motagad nini, tangka kana tungod kay wa tay gugma Yes. na mo ato ang salaktod nga pagkasulti bisag wa na to pili agyod ang kalaglagan ang pagkahimong malimbungan tungod kay wa man na to piliya ang pagkibalos kamatuoran. Pagbatos Ug ang pagsunod niini, yes. Moadto gyud ta kay wa may tunga-tunga. Yes. Wa may neutral ground. Unya sa pagpadayon pasukin, ang sa katapusan mo ni medyo klaro gyud kay pasukin ba. Kini iyang ingid ni hinunua nahimuot sa pagkadili matarong. Mao kana hinuon. Nalipay na pasukin ingon nga okay may kontento namin ini sa among gibuhat. Makasimba man pud mi. But
ang binuhatan pasukim tuwa sa kalipay bitaw sa kalibutan. Subo lang pasukim. That's really true. Subo nga realidad bitaw pasukim nga sakto ang Biblia nag-ingon nga dunay mga tao nga nagkupot sa relihiyoso nga pagtulunan. But they deny ilahang gidumilian ang gahom niini. Sakit ba yan ang mga kapaglaom nga kanap itong pasukim dili man ta ingon nang hilabot mga lamig dispensa sa atong mga igsuon diha, mga kahigalaan, ako mga kaparintihan nga kini bitong fiesta pasukim, di ba? Kining fiesta is in honor to the saints or kung asa man na ang gipanungod nga kapistahan. Religious mo pasukim. Pero ang pangutana pasukim, human nga gipistahan kini nga santos or gipistahan kini nga sa palinha nga mga kalihukan or either ato lang para dili kay sakit mga kapaglaom, dili lang mga santos kanilang na may mga mga lahi nga mga festa, di ba? Oo. Pero human ana naa ang pagdisko pasukin. Naa ang panag-inom, naa usab ang sabong, ang sugal, yes, pasukin. Awais kabayo, yes. sugal. So, mo ni ang gisulti di pasukin. Nga ingon dinhi hinunua nahimuot sa pagkadili matarong. Mao kana higala mga igsuon nga atong susiyon ba nga kay og mangita tag kamaturon atong sigurohon dili na kanang mura og ato lang gipatuo atong kaugalingon nga okay na ta kay kining kamaturan mga higala igsuon isa ra ba gyud ni na wala ni duha ka naong ang kamaturan nga kung tinuod nga kamaturan dili mahatod nato sa nian nga mga practice kung tong naon na bagod sige ni Jesus mo anha diha like ato tawgon nga religyoso nga kalihukan katiguman pero ngano man nga naadra ang mga gitawag og disco na naman pagsayaw mga paghubog-hubog sa diin ang mga sayaw ug dunay paghubog tama po dito ang mga pangbabae no na po dito ang mga sugal ug imo na hunahunaan mao bagod nay kanang religyoso nga katiguman gikahimuot sa Ginoo. So mo na tinuod mga kapaglaom nga atong itimbang-timbang kon asa gyud ta napundar ba ta sa bato? O kaha o sa naata balas. diha sa balas. Kay usa ra gyud pundasyon si Ginoong Hesus mga galayson. O siguro yun nga wala si Ginoong Hesus niya ng klase nga pundasyon. At tinuod relihiyoso ang iyahang kalihukan. Apan nagadumili sa gahom ni. Naaman diri kining mga klase nga mga kalihukan po niana nga mga katiguman man nagiatong gisgutan ginila. Mga disco, mga sugal, tanan na lang nga kalingawan sa tao nga kung imong tan-awon wa gyud makahimaya sa Ginoo. Og naay panapos ang kapasidaan pasukim. Nangingon din ang teksto sa pinirayag pasukim nga likayin ninyo kining mga tawhana. Di ba? Kung di ka mulika, kasi makaambit sa mo pareha sa Ginoo. Maapil ta pod. Maapil ta diha sa ang Proverbio 28:9 pastor nag-ingon na Proverbio 28 bersikulo 9. Kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan. Bisan pa ang iyang pagampo maoy usa ka dulumtanan. Sa mga higala igsuon murag mulikay ta kay murag sayang ni daog ako. Kabalo ka ba nga mao na ang kamaturan. Pero kay imo lang likayan, diri lang ka ani murag hapon-hapon lang ka ba nga okay ra na. Dili gyud ka bara di ka murag latuson gyud ka ba? Na tungod niya na nga mabuhian nimo ang unsay imuhang darling kay para nimo pero dili gusto ang Ginoo man ngan ana gakahitabo sa pastor mga kapaglaom nga dili ta gusto ba gikahinaman pa nato ang maong butang ug atong tinud-on ang pagpangalagad diha sa pagsunod gyud sa pundasyon sa kamaturan ang balaang kasulatan kita man ginato oy buhian nako ni sayang man kayo dire lang ko speakers kay at least mao ra gihapon akong kinabuhi kasimba ra gihapon ko ana ba mara ka giduyan ra ka aron lang ma-comfort ka sa imong kaugalingon padayon ka. O kini pasukim na naani mga living testimony nga makita gid nato mga kapaglaom nga dayag ba nga katong mga tao bitaw nga nagkupot sa relihiyoso unya nagdumili niini pag-abot sa pagsulay pasukim. Dali kay silang ma-discourage pasukim. Gani na naatay na ilhan or nadunggan nga grabe ni sa unang kini siya nga tawhana kanang
dato kayo, unya kusog kayo na siya manghatag og kanang hinabang, pero kalit nga nahugno siya, Pastor Kim. Napobre siya, unya nawala gyud ang iyang pagtuo o pagsalig na sa Ginoo. And he died nga walay paglaom, Pastor Kim. Hopeless ba? Kabito nga, bisag kung saan, okay, ang doktor nag-ingon sa kaniya nga, ikaw raman ang maoy nagkuas imong sakit. Oo, pa-check up. So, wa man, Pastor Kim, pero imong tanawon siya nga nagka-deteriorate ang iyang panglawas. Tungod kay wala kaniya ang paglaom, Pastor Kim. Sama sa gisulti din sa sampingay, nga sama sa tao nga nagtukod og balay diha sa balas. Nga galit ang baha, bagyo, nagunob, Pastor Kim. Kaya nga naman, walay patukuranan, pamag-ang sa pagtuo sa kamatuoran diha sa iyang kaugalingon. Yes, tinuod ka na, Pastor. Mga kapaglaom, mga higala, siguro naa sa mga hunahuna o kasing-kasing nga, ganahan na gyud ta ko musudan pero kay maraw nindot man ni oy na siguro na ana ay muhang hunahuna na sa duha ka patag nga imuhang pilian mga higala igsoon. Ug nakita nimo nga maayo gyud unta ikinabuhi nining maong ako ang napamatian diri sa pulong sa kinabuhi pero kay ang ako ang pamilya ako ra may malahi siguro gunahuna ka ana kapag laom siguro sa mga barkada ug ako ning pilion malahi na ko niya mainusaran na kani no na ang pagkahadlok no kay pagduha-duha tungod kay naguna-una ta nga ang kaniadto nato nga mga kalipayan siguro dili na ingon ana unya ang kaniadto nato nga mga kakumbuya mga amigo siguro basin i-deny na ta nila tungod kay nakita nila nga mulahi na ta ningon ka nga diri lang sako ingon ani lang sako pero ang tambag ni Hesus sa Juan 12:35-36 kung anaa ka karon diha na nga panguna-una mga higala mga kapaglaom si Jesus miingon ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag sa ato pa nga samtang naa pa ang kahayag ang higayon ato gyud ikinabuhi no ningon sa diha kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit dili mahibalo kung asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamo mga tao nga may kahayag. Higala igsuon mao kini ang tambag og aghat sa Ginoo alang kanimo og kanako. Nga kanatong tanan na anaa ka sa pangduha-duha karon. Una-una ka nga sayangan ka sa imong kinabuhi nga akong mosunod ko niining maong akong nakatunan sa balang kasulatan mura man og lisod gyud kayo. No, mura mauwaw man ko. No, pero si Hesus mga higala igsoon wala gid siya nauwaw para nimo og nako. Dili sa hangtod-hangtod na ang kahayag magpabilin. Kung dili nato ni kinabuhian mga higala igsoon, kung dili nato pilion ang maong pundasyon nga maong bato nga maong balang kasulatan mo ni ang kamatuoran maabsan tas kangit-ngit unya mawad antas kay gayunan sa paglakaw diha sa kahayag ug mao nay pinakakuyaw nga bahin mga kapaglaom. Pastor. Mga kapaglaom, mga kaigsuonan among mga pinalangga o mga tinahod na to nga mga higala no og mga parentihan nga nagpaminaw karon og nagasunod niini. Ang tambag rigod sa balang kasulatan atong himuon gud Pastor Kim nga si Kristo gyud kanunay ang atong patukuranan ug ang iyang mga pulong. No wonder nag-ingon ang balang kasulatan sa Hebrews 12:2 nag-ingon siya dinha looking unto Jesus the author and finisher of our faith. Kita lamang magatutok kang Kristo ug magasunod sa iyang mga pulong kay siya ang nagmugna niining Biblia. Iyahan nga pulong ug mao ni ang patukuranan pamag-ang sa atong pagtuo diha lamang kang Kristo nga bisan unsa pay moabot sa atong kinabuhi Pastor Kim. Dili gyud ta maluya. Dili ta mapukan kay ang pundasyon diha sa bato nga mao si Kristo ug mao kini iyang pulong nga gihatag kanato Pastor Kim. Daghang salamat na Pastor higala kapaglaom siguro ha karon nga unsa nga klase nga pundasyon ana ikaw namutang. Amen. Na baka sa balas o naa ka sa bato. O kon anaa imuhang nasuta higala igsoon nga kinanglanon nga mutikang ka
sa imong bahin aron mabalhin ka diha sa pamag-ang nga mao ang bato mao ang kamatuoran. Yes. Himuha higala igsuon karon. Kaya wala kita isayod kung kano sa taman atong kinabuhi unsang ato ang palaabot. Amen. Praise the Lord. Atong gidayeg ang Ginoo gipasalamatan nining kagabion sa atong pagtuon uban kanini uban sa ato ang partner diri sa Kanginan, Pastor Edgar Buhos, sa ato ang nahimo nga pagtuon. Aduna ba kay gusto nga ibilin nga mensahe padangat sa ato ang mga kapaglaom pastor sa alas atong pagtak-op? Pagkatahom sa pulong sa Ginoo, Pastor Kem, atong mga panghangyo o pangapangalyo nga ubanan ta sa Ginoo kanunay o dili ta maulaw, Pastor Kem, sa pag-share. Mga kapaglaom, salamat kayo sa inyong maabi-abihon o madasigon nga pag-uban kanato, and let us continue share nining atong programa Pulong sa Kinabuhi. Daghang salamat Pastor, daghang salamat usab kaninyo mga kapaglaom. Ato gikiday nga pagatak-upan na karon ang atong pagtuon uban pinaagi sa pag-ampo. Ato kamong gihangyo sa pag-uban kanato dira sa pag-ampo. Magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios nga siguro gayod lamang nga ang amo nga maangkon kadaugan kon amo nga himuon nga patukuranan gayod sa among pagtuo ang imong pulong. Yes, Lord. Ay imong pulong mao man kini ang imong kabubuton og diha di ana nasayod kami nga wala kami sa sayop nga patukuranan. Yes. Kung kami Ginoo moila og motuo og motuman og mamati sa imong pulong. Gani ang Biblia naghisgot man nga mao ikaw ang kamaturan og ang dalan og ang kinabuhi. Ginoo amo giampo ang mga kapaglaom nga naa sa duha-duha nga panguna-una. Yes, Lord. Nga hingpita ang ilang desisyon sa pagpili kanimo Ginoo. Bisan pa dunay mga posible nga mga babag silang una-una, mga kawili ug tabangi sila Ginoo. Kaya ang paglakaw sa kahayag magasiguro kanamo nga dili kami hikatak-upan sa kangit-ngit. Yes, Father. Kining tanan among gipasalamatan, ikaw gidayeg namo Ginoo, ikaw magapanalangin sa mga kapaglaom. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus ang personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pakig-uban sa sanapod ka Manilang puson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes, o i-click like and follow ning atong page Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pud ta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi, og ang replace niini matag Miyerkules sa maorag gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon. Pulong sa kinabuhi.